Ang gisulti ni Hesus, ningon gid siya, "Ayaw kamo kaguol." Lingiyay mong tupad. Inawa kay kaguol karon. Tato pa kon kita di ay magsige tag simba og tinuod tang nagtuos Ginoo, ang una gyud nga mawa kini gyung kaguol. Ambot sa nangapildi sa eleksyon, wa ba ka sila maguol? Ato lang yang ikon. Og nagsalig sila sa Ginoo, wa gyud sila kaguol. Sa mga tao rong daghag utang, sama nato dinhi sa parokya, nasa tay dakong utang. Wa ka ta maguol. Wa mo maguol nga atong slot, wa pa mahurot. Mura ra mamugwa, ako may naguol noon ani. Di kita angay maguol. Unya unsa may buhaton, matud pa ni Hesus, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa unang pagbasa, gisaysay dinhi nga ang Dios mituman sa iyang saad sumala sa gipahibalo sa mga propeta. Pero ang mga tao nga nagsigig balik-balik og basa og nagtuon gyud sa gisaad sa mga propeta nga mao ang mga Hudiyo, wa sila makasabot og wa sila makaila pag-abot na sa Ginoo nga mao'y ilang gisigihag paabot. Ang ila hinuong gibuhat, ilang gisalikway, ilang gipaantos og ilang gipatay. Pero sa ilang gibuhat nga ingon ani tungod sa kasina, tungod sa kasuko, matud pa ni San Pablo, ila hinuong natuman ang kasulatan. Kay unsa may nabutang sa kasulatan nga ang Mesiyas kinahanglan gyud isalikway, kinahanglan paantuson og patyon. Sa ato pa di ay ang panghitabo niining kalibutan gilatid na sa Ginoo. Pero para sa mga tao nga dili kasabot, mo na nga maguol ta or masuko ta or mabalaka ta. Pero kamao lang gitang mudawat nya naa gitay tinuod nga pagtuos Ginoo, mawa gining kaguol. Sama pananglitan moingon ka nga dako kog utang. Nya unsa may kamatuoran sa kinabuhi? Unsa may kamatuoran? Nga anytime mamatay ra gyud ka. Di ba? Gilingay imong tupad. Na unsay mahitabo sa utang og mamatay na ka? Impas ang haki sa imong paninglan. Unya kay wa pa man sad ka mamatay. Nga mao nang uban maghikog na lang kay aron kunuhay inig ka ika matay impas ang utang maghikog, di gyapon na siya mao kay do naman say kamatuoran nga gisulti si Jesus, sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak ug moadto ko didto aron mag-andam og dapit para ninyo. No, tanawa ha. Dili di ay ang kamatayon mo'y makaimpas sa utang, kana di ay maadto tas langit. Anha maimpas ang utang kay mahimo naman ta didtong malipayon, wa na may utang didto. Nya niingon dayon ang Ginoo, niingon dayon ang iyang mga tinun-an. O diya, unsa man namo pag-adto didto nga wa man mi katultol anang lugar ah. Giingnan dayon ni Hesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang pasabot di ay ang makaimpas sa atong utang ug makahatag nato og kalinaw ug kalipay mao si Hesus. Nya kinsa man si Hesus? Matud pa niya, ako ang kinabuhi ug ang kamatuoran ug ang dalan. Sa ato pa, siya may dalan, subayo nato ang iyang kabubuton. Maminaw ta niya, niya musubay. Niya kamatuoran man, magpuyo ta sa kamatuoran. Isulti lang og unsay tinuod. Nanglitan mo abot ng maningil nimo, ingon din siya nga ingon man kang mauni nya wa man lagi nimo natuman. Ay, isulti gyud ang kamatuoran. Ay, ayaw pagbakak-bakak. Nya moingon din siya nimo, animal man day ka, may pagpatyon ti ka. Aw, dawaton sa nimo ang kamatuoran. O, inigpatay niya nimo, unsa may mahitabo? Wa man ka magpakamatay, ika may gipatay niya, kay lagot kay siya nimo, nya tug-an man kas tinuod, unsa may mahitabo? Nabayra na nimo ang imong utang. Kay mo man to iyang gibuhat sa to pa, mao to'y bayad sa utang. O, tanawa unsay nahitabo. Dako kay tag utang sa Ginoo. Gani ang silot sa atong utang mao ang impierno. Kinsa may nibayad? Hoy, tubag. Kinsay nibayad? Wa mo kay baw? Si Jesus, siya'y nagpakamatay para mabayran ang atong utang nga dili na gid nato mabayran tungod sa kadako. Kay ang atong utang mao ang pagsukol sa Dios, ang pagsupak niya. Di na kita kabalik ngadto sa langit. Nya aron mabayran ning maong utang, ang tagalangit nga mao si Hesus mao'y nagpakatao ug nagpakamatay, kay ang bayad aning utanga mao ra gyud ang kamatayon sa tao. Mao nang nabayran ang utang. Ang Pilipinas at kuno karon dako na kay utang, 16.6 trillion ang akong nahibaw-an. Ambot wa pa baka mo increase. Nga kung akong i-divide sa 120 million ka Filipinos apils gagmayng bata, mag-average tag share og tag 140,000 kapin ang atong matag usa. Kabayad ta ani dili? Di kita kabayad. Kita ba? Lingay mong tupad ing naa kay 140,000 diya. Wa man gani mo'y 100 para ipalit og slot. Kana na ba hinoong 140,000, pero pamalit sad mog slot oy, kay nadaghan pa tag slot diri. Napay 23,900 sa atong GHDP. Tag 100 pesos ra gini. Ana. Nya unsaon man nato aron mabayran ang utang? Kinahanglan duna gyoy magpakamatay para sa Pilipinas. O kinsa may angayang magpakamatay sama ni Hesus, siya man maoy ni-claim nga siya maoy atong pangulo, siya nagpakamatay. So kinisang ni-claim nato nga mga leader sa atong nasod, dapat sila gyoy magpakamatay. Atong hangyoon gikas presidente hangtod sa barangay konsehal, pagpakamatay mo para sa atong nasod, masulbad gining atong utang. Ug usaon man nila pagpakamatay sama ni Hesus, ang iyang gibuhat, iyang gibuntog ang sala. Kining sala sa graft and corruption, buntugan ni ninyo mga government officials. Dako kay tag makuha ana, basta mawala ng graft and corruption. Matod pa sa kinsa to'y ga compute nga politician during campaign, sa ato kunong national budget o sa atong national income, ang iya anang bana-bana, doon naman sa siya gibasihan sa iyang study, naa kunos mga around 30% ang napunta ngadto sa graft and corruption. 30%. Sa ato pa, kung mag-income tag 4 billion, man, pila man ato? 4 trillion. Average na tong income kunos nasod, 4 trillion kada tuig. I-times ni mo 30%, pila man tay atong savings kada tuig. Og di lang gyud mapunta sa graft and corruption. Pila man na? Mga 1.2 trillion. Sakto ba? 30% ba sa 4 trillion? Mga 1.2 trillion. Sa ato pa kada unta tuig, ug wa lang gi-graft ang corruption, kanang atong income maka-share na siya og makahinay-hinay nagbayad og labing minus 1 trillion kada tuig. Nya ang ato na lang budgeton kadto na lang na katong pila naman na 1 trillion. Ang 3 trillion na lang mo'y atong budgeton para sa atong national budget. Di na ta mangutang. Nya sa ato sa kuno mga proyekto, kanang atong national budget, matod pa ato niyang politisyana, nakadaog ra ba na ron? 30% pud ana gipatong sa national budget para nasad kuno na gyapon sa graft and corruption. O di sa ato pa, og kuhaon na nato, mag national budget man tag 6 trillion, pila may 30% ana? Wa gyapon mo kibaw. Mga 2 ba? Sakto ba? O 1.8 trillion mao na siya ay dili magamit sa atong project. So ang ato ra gid untang budgetanan, kana ra gid untang mga 4.2 trillion. Unya kung why graft and corruption mo income man ta og 4 kapin trillion, di ang ato ding income sakto ra gid unta nga iigo sa atong panginahanglan sa nasod, basta dili lang ibutang kana kung tinuod na ha. Wa, kamo na lay compute, mga economist, kay ako ra nang gibana-bana. Mao na dako kayo kana lang na patyon lang na siya graft and corruption, dako na kay na siya og ikatabang. Ikaduha, patyon kining drogas. Ang drogas dako kay nahatag og kadaot, kay ang tawo nga maigo sa drogas dili na gyud productive. Di na siya productive ba, wa na siya output nya. Kana sang gasigig pamaligya anang drogas, gadagmal sa na sa output sa atong katawhan. Og patyo na kanang maong drugs syndicate, ug ang atong tanan nga government officials magkahiusa sa pagpatay ana, dako kay nag-savings sa atong nasod. Ikatulo, kaning smuggling. Smuggling ba? Smuggled goods. Dagko sa kaina og kadaot nga nahatag sa atong nasod. Ikaupat, para nako, kaning atong insurgency. Sunan ka na mga insurgents nga pabutho ng atong mga project diha, ang mga infrastructure project, babagan kay pangayuan nila people's tax, og di mo sugot, pamatyon, sunogon ang mga equipments, kadagko anag mga damages niya, og ato na sanang patyon ang maong kalihukan. Kaning upat, og mao ni mawa ang atong nasod, mabuhi ana. Mo nay akong gamay nga gihuna-huna na karon, unsa man na pag-apply sa atong kaugalingon. Wa di tay graft and corruption, matag usa naasad ta, ala, patya na na. Wa di ay tay pagka-materialistic, kanang gusto gitag kwarta, naasad na, patya sad na. Wa di ta moapil-apil anang smuggled na, gusto kita na mga barato, smuggled ba na, ala, ato sa nang patyon nya. Wa di ta nang pagkamasinupakon, kanang gusto kita nga kita'y masunod, naasad, patyasad na. Sige, lingay imong tupad. Ing naon pila kabuk imong patyonon karon na, na pila kabuk imong patyonon. So mao na, o na karon ato gining pamalandungan, kay kana ganing ang kaugalingon nato ug mao na gani atong sundon, mamatay ang katilingban. Pero kung ang atong kaugalingon atong patyon, kanang gitawag ni Kristo og self-denial, mo asinso ang katilingban. Nya inig asinso sa katilingban, maapil man ta. Maapil man ta pagka benepisyo. Sa ato pa, atong palambuon ang katilingban aron maapil tang tanan. Dili kay palambuon ako akong kaugalingon, bahala na mo dihang uban, kanya-kanya ta og kayod. Di na mao nga prinsipyo. Mao na si Kristo ningon siya, "Ako ang dalan." Pasabot, the community, kay ang lawas ni Kristo mao man ang simbahan, ang community. Let us be community centered, church centered. Og tan-aw nako, mao gyud na ang pangandoy sa simbahan karon. Kanilang atong gitawag og Pilgrims of Hope. Pasabot, magpanaw ta nga mag-usa, sinodal, synodality, Pilgrims of Hope. Mag-usa ta. Ilain na sang lingi sa imong tupad. Ing na makigkuyog ka nako. Ing na gusto ka magkuyog ta. Na iglingi nimo dito sa inyong balay, dako kayo kag lugar sa inyong nataran, kutob sa inyong koral, unya inyong silingan, gamay kay agianan, unsa may imong buhaton aron magkakuyog mo? Imong iatras ang imong koral para maarang-arang ang ilang agianan. Ana, tan-aw nimo didto ang agianan, imong giparkingan sa imong sakyanan, imo na nang giangkon kana nga area nya. Ang imong silingan dili na kayo kaagi kay lagi imong giparkingan. Unsa may imong buhaton? Saman, balhina ang parkinganan nimo, igawas dito sa dan. Nya moingon ka, "Pader, wa gyud kabutangan." Dito sa layo-layo, dito sa unahan, pangita dito. Dito na i-parking, maglakaw lang ka padung sa inyo. Kana mga 1 kilometro nimong lakaw, okay pa man kay na. Ma-exercise pa ka. Unya, dili pa ma di pa ma sige na na hasol ang inyong palibot. Nga naman, nahimo naman kang community-centered. Mas may pag ako'y maglakaw layo kaysa ang akong silingan mo'y maglisod na hinog agi tungod kay akong giilog kining public place, ang karsada. Mao na siya, mga igsuon, ang gitawag og dying, pagpakamatay. Eh, katapusan na lang ning lingi. Ang di mo lingi, patyonon. Ing na andam na kong magpakamatay para nimo. Eh, ing na kano imong tupad. Ing na andam na koron nga magpakamatay para nimo. Nindot ano? Nya andam na mong magpakamatay para sa atong slot. Andam na dili? Mura magsuko kay mong tingog. Sige lang, undang na lang tani.